Welcome to my vlog, guys. Magtanom dai mi diri kuan, guys. Gabi no. Ang mga pinting, guys, akong isang ibot. Mag-garden dai mi diri, guys. Akong ipakita ninyo, guys. Ang trabaho diri. Dirang pinting, guys. Akong ipang ibot. Ako nang sugdan dai tanom, guys. Gilid sa irrigation. Tapad ani day, guys, among fish pond. Baho sa kumbana, guys, no kanay distribution niyang gilimpyuhan among tamnan og talong. Na guys, nagubang sa siya para tamna na magtalong. Binabangay mi dire duha, guys. Ako sad nananam ko gabi. Hello. Ako na siya agi dire, guys. Ayan. Nindot mong guni dire, guys, kahit kilid dire. Odo-ol ra ang kanang revision, guys. Ka maglisod og pamispis. Dili, guys, garden. Oh, kurning tubig. Lima, guys. Hi, put. Hi, guys. Ay, kubyan sa lubis. Alay diri kon, guys, no? Tuan sa lubis. Ay, ang agi diri, guys. Ako na yung agi diri, guys. Yung tarol. Tarolo na siya, guys. Kay kilid man sa irrigation. Ready na tamnan og talong, guys. Sa kahoy, guys, grabe na kainit. Nang snack dai mi, guys, kumano mi sa mong trabaho nga ang talinjo, guys. Ano, guys, pinisi or shakuya. Tubig lang ang among pares, guys. May budget. Pa.
Lami ang finishing guys. Nakaluto.